Mga kapuso, the long wait is finally over kay ang labing dako nga reality game show sa tuig 2022 nga mao ang Running Man Philippines. Magsugod na ugma September 3 ug 4 dinhi lang sa GMA. Kining milestone project mao ang labing unang co-production sa Kapuso Network ug Seoul Broadcasting System, ang labing dako nga TV network sa South Korea. Gibase ang maong serye sa South Korean TV variety show nga adunay susamang titulo. Ang host mao si Mikel Daez ug ang magpakita silang kahanas ug kalig-on sa nagkalain-laing kompetisyon langkuban nila ni Glyza De Castro, Ruru Madrid, Lexi Gonzalez, Kokoy De Santos, Angel Guardian ug Buboy Villar. Gani alang sa pilot episode sa Running Man Philippines, bilupad pa ang cast sa Seoul kung asa nila gihulat ang ilang unang mission. Invitahan ko kayo lahat na manood ng Running Man PH that's starting September 3 and then September 4 and every weekend after that hanggang end of the year. See you guys there. Annyeonghaseyo. Hi mga kapuso! Shoutout sa GMA Regional TV. Iniimbitahan ko po kayo manood ng Running Man Philippines this September 3 na po sa GMA. Panoorin po ang Running Man Philippines this coming September 3 and 4 sa GMA Weekend Prime. Supportahan po natin and for sure, nako, paiiyakin po namin kayo kakatawa. Hello Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, in-invite ko po kayo manood ng Running Man Philippines. Sabado-Linggo, 7 p.m. Huwag niyong kalimutan, pakitatak sa kalendaryo at sa iyong telepono. Thank you.